Tungod sa kakusog sa ulan kaginayang hapon, nakamugna kini og baha sa pipila ka mga dapit sa dakbayan sa Subo. Apil na ang tabo sa Kapitolyo. Ano ang report ni Alan Domingo? Ingon ini ang sitwasyon sa tabo sa Kapitolyo atol sa pagmundag sa uwan ganinang udto. Tungod sa kakusog na hisama sa gamay sapa ang agianan, dinahimutang ang mga gagmayng tindahan. Gani, misulod sa tindahan ang tubig hinungdan nga nagtungtong na lang sa bangko ang mga tindira, apil na ang mga customer. Wala hinoy na danyos nga paninda tungod kay ila ra usab na butang sa taas karapit sa tindahan. Nihubas usab dayon ang tubig paghunong sa uwan. Samtang nabali usab ang punuan sa kahoy sa sulod sa Capitol Compound diin hapit na kadat-og sa mga sakinan nga giparking. May na lang kay wa makadapat sa mga sakinan ang kahoy diin, dali ra usab nga na-clear sa mga personnel sa PDRRMO. So ato lang sa buhato na ni clear taning area, i-cordon na to until such time nga ma-deem nga safe na pud siya. So ato ning iputol. Gikan sa Subo tabukan sab nato ang kauluhan. Nahulikam kining minoridad sa Mabitak, Laguna nga mikatkat sa atop aron mulukso sa sapa ni adtong nagdaot ang panahon. Pahimangno ayaw sunduga ang naa sa video kay delikado kay kini. Gawa sa peligro, may pahimangno usab ang Department of Health nga dili maligo sa mahugaw nga tubig tungod kay delikado kining makakuha og sakit sama sa leptospirosis. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.